So ipaabot ni ka Mr. Bacalaris nga dawato nato nako ang iyahang tawag ining challenge. Pero di ko musugot og 1 hour lang. Dapat 4 hours ang pangutana og tubag. One whole day ta magpangutana og tubag. 4 hours kang tawag ining mangutana, 4 hours po kung mutubag. 4 hours kang tawag ining mutubag, 4 hours po kung gitawag og mangutana. 4 hours po. Oh, tanaw na to be. Ipaabot kami sa Bacalaris kini mga sabadiha nga ni adin ipaabot na kami sa Bacalaris. Gidawat ang imong challenge pastoy. Kay ikaw naman gini challenge. Gidawat ang imong challenge pastoy. Dapat na tawag ining dili usa ka oras lang kay Ginoo ko. Pangutan na tubag bisag unsang topic usa ka oras lang. Una one whole day. Ha? Kulangon lang one whole day. Isa gani ka topic ha? Naapay tawag anang definite time, definite tawag ining for example 10 minutes cross examination. Kulangon pa man gani na pila pa kabarog, kulangon na. Kung na rules ha, ang gusto is walay tawag ining topic nga kuan, walay rules kumbaga. Nya reklamo siya kay sagad daw sa mga debate na adi mga CFD nga tawag ining moderator. Why moderator ay? Ana tumbaton. 4 ka oras og tawag anang kuan pa siya. Ug sana kanang dili pa siya unsa na kanang di pa siya kontento usa ka malatag 4 ka oras ang pangutan ng tubag. Basing mingon mo na ko kanang hambog ko dili mo adto kog tawag ining Pagadian City ug mukasa si Mr. Bacalaris. And I will advise the members of the Lay Catholic Apostles nga nasa Pagadian City sa Sir Carlo to secure a permit for that event nga tawag ining sana kining pangutana lang og tubag. Wa kuan, pangutana lang tubag lang. Why barugay? Pangutana lang og tubag. Din why butanay sa oras? Why butanay ano sa ang except lang sa tawag ining time limit sa pagpangutana og time limit sa gitawag og pagtubag. Kana. So ato aning tawag ining kasangan kay kung dili ni mosuko si Mr. Bacalaris kanang ingon sila nga 1 hour para sa kuha. Siyempre bisag unsa ko nga topic. Diba? Daghan ko nga topic. Bisan asa man sila maabot. Kay di man sila kamalo makigdebate tanawat tong Mr. Villaver sa una. Diba? Tong debate na mo sa kining katong napugos ko og kuan ug tawag ining barog dito sa Digos. Nya kato sa kuan pod. Yung debate dito sa tawag ining Jensen. Sa manhitabo, na topic, manggawas sa topic. Mama ni paborito nila kay para makapangilad. Diba? At taga-iligan din as Bacalaris diay o siya to na Sir Ramil. Oh, na topic ipirmahan pero ang ilang pangutana manggawa sa topic. Nga naman kay di man ka maumikig-debate. So atuan yung sakyan ha, at atuang dawaton ang challenge ni Mr. Bacalaris pero 4 hours ang tawag ining question and answer. 4 hours kang manubag pastor, 4 hours po kung manubag. 4 hours kang mangutana pastor, 4 hours po kung tawag ining manubag.